Unsay kisaw mga siaw? Kumusta atong mga kasing-kasing diha? Woo! Grabe! Dali aras adlaw oy. Weekend na sad, Sabado na sad. So karong adlaw ang atong pagabuhaton kay magreakta og mga basketball highlights sa mga sikat daw ni sila sa Cebu, pero sikat din ni sila day. Nakapamilyar man ko ani nila pero di ni sila sikat. Magreakta kay mga basketball analyst man ta. Magreakta kay sports analyst man ta. Ha? But before ko magsugod, mga siaw, palihog, ma'am, sir, maluoy mo. Please subscribe to my YouTube channel, Noy Paking. 73.8% or 74% ang wala nakasubscribe nako and 26.3% ang nakasubscribe na nako. So, ang katong wala pa nakasubscribe, please subscribe na. Ma'am, sir, maluoy. Subscribe na taon mo ni Noy Paking. So, what's up po mga siaw? Di ko na kayo liliguyin pa. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Sugda na nato. Kaning unang player kay ang pangan kay Shani Menina. Murag karon ba ko kadungog sa iyang pangan kay gi-recommend man gud ni sa akong kaila nga i-react ang iyang mga basketball highlights. So sugda na nato. Aha, mag-scroll down sa taha. Lamia! Pastilan! Ang sarap ng ginawa ng bata! Sa Bisaya pa. Lamia gibuhat sa bata! Uy! Atong tanaw nog balik? Tang lamia! May kasama bang foul? May pagkabuhat? Pakpak, palakpakan. So guys, akong i-analyze ha ngano tong nawan ni iyang kontra ha. Ang gibuhat man gud ni Shani Menina, dribble sa kaduha, paghuman ni hata, unya ni fake nga mura siya gituyok, unya nawan ni iyang kontra kay tungod man god, gi-appeal man niya og ana iyang naong kabantay ka. Akong ipakita nyo balik ha. Di ba? Gi-appeal niya og ana iyang naong mao to nawan ni iyang kontra. Pag ana, kagat sad ang kontra sad, ang nahitabo na siya opportunity para maka-jump shot. Unya, nabitin man iyang kontra sa pagtapal, mao to, nabitin. Unya kani si Menina maro man kay ni iyang kamot iyang giana siyang kontra. Kabantay mo tanawa pag jump shot ha. Di ba? Maruag naong uy, bisag way foul. Giana iyang kamot tanawa na foul iyang kontra. Maruag naong aning bataa uy. Pero mas mulami jud to iyang moves kung mao ni iyang buhaton. Pak! Hata! Unya, pina-fake. Apil ang naong ha. Apil ang naong ana. Ana, pak! Jump shot, fake. Nya, ang sunod niyang buhaton, para mulami, ni hata tanon siya. Unya, ni one step sa siya ba? Hata, one step, layup, nya, gi-reverse niya. Di ba? Mas lami patanawon. 2 points pa. Unya, daghan pag ni Pakpak. Next na highlight. I-dribble sa ilang kauban, gi-rotate, gipasa ni Menina. Ang sarap ng ginawa ng bata. Sa Bisaya, lami ang gibuhat sa bata. Uy, maruag na ang aning bataa jud uy. Pero mas mulami jud to kung iyang gibuhat kay paghuman iyang crossover no. So iyang mang gibuhat mga siyaw kay ni kalit siya pinakabog nga crossover. Unya ni step back kamay. Unya ni jump shot, pero mas mulami jud to kung iyang gibuhat kay pag kabog nga crossover, step back kamay, mura siya ni action og jump shot gani kanang pina Kevin Durant ba? Paghuman mura siya jump shot fake, unya gi-push, unya gi-lay up. Mas mulami to. 2 points pero daghang pakpak. Ha? Next na basketball player ay si Eman Calo. Murag pamilyar mening playera. Asa mi nagkaabot ani? Murag nagkakita siguro mi ni sa dalan or nagkakita siguro mi sa disco bar or basta murag pamilyar jud yang naw. Mura siya artista. Mura siya Mark Heras day mao di pamilyar. Mura siya gaduda jud ko murag igsuon siguro sila ni Mark Heras no or siya si Mark Heras. So mga siyaw, si Eman Calo atinode niya aning pangan kay Emanuelito din siya. Emanuelito Calo. Gi-Eman lang kay para ang mga fans niya kay dili maglisod og pronounce iyang pangan. Mo nang Eman Calo. So tan-aw na nato iyang highlights. Pass break, kusugas. Lami ang gibuhat aning bataa. Uy, ang sarap ng ginawa. Woo! Nag-pass break paghuman ni sidestep, giisa ang bula. Unya gi-behind the back ni Forrester. Lami ang gibuhat bataa. Uy, pero mas mulami jud to kung iya tong gibuhat pag pass break no. Pag dribble niya kusog-kusog man jud to no.
Pag human ato niya sidestep na isas bula, iya lang tong gi-fake nga kuan, nga pasa ba? Unya gibalik niya, giliap niya. Timang ka ana. Lami kayo, mas lami pa ato. Or ang iya pang gibuhat kay pag pass break pa, sidestep isa bula, unya pag human iyang giana, iya tatong gi-reverse gingana para mas mulami pa jud maayo iyang moves. 2 points unya daghang pang mupakpak, musikat pa siya maayo, ha? Woo! Kondisyon na ay, singot kay ko. Next na highlight. Pass break ni Toyo, giliap. Woo! Lami ang gibuhat sa bata, oy. Woo! Gipaningot kog tan-aw. Lami as gibuhat, oy. Pero na ako'y nabantayan ha. Atong tanawang balik. Hop! Stop! Duda ko ani niya da. Kulbaan ko ani niya. Mura siya balerina ba? Next na highlight. Oh, nganong naamnis gawas? Mao di gikulbaan ko, guys. Tinuod ni ako nakita. Duda lagi ko ani nga playera lagi. Tag-an ba lagi jud ko kato na pag-layup niya nga mura siyang balerina. Chupapin mo niya nyo. Next na basketball player. Kani siya gi-refer ni siya sa akong amigo. Sikat na daw kayo ni siya. Maay daw kani siya mo dribble niya. Maayo daw sa 1-on-1 pero karon pa ko nakadungog aning pangana. Karon pa ko kadungog aning apeliduha. Murag bag-o siguro ning tubo. Nen ang mga edad ani na pa siguro ni sa mga 21, 22. Mac Talu. Karon pa jud ko kadungog aning pangana jud. Mac Talu. So tanawon na nato iyang highlights. Crossover. Ni Feds. Hala ka diha, uy! Woo! Lami ang gibuhat sa bata, uy! Woo! Tima ni ha, bata pa ha, 21 pa na, 22. Woo! Grabe ha. Woo! Karon, sukad karon, mauna ni akong idol. Woo! Grabe kay gibuhat. Woo! Grabe! Beta na to balik. Crossover. Guitar drop. Ha! Ni grabe akong singot. Grabe ka, Mac Talo. Pilay mong TF kong panalay. Woo! Na ankle breaker si Dr. Strange. Uy, dili na Dr. Strange. Dr. Change. Kay grabe kayo nakahatag og change direction si Mac Talyo. Maotong na ankle breaker si Dr. Strange. Pero, mas mulami pa jud to iyang gibuhat nga paghuman ka nang mura siyag kanang pump fake or fake jump shot or paghuman niya pump fake crossover unya ni fake travel lang din na din. Onya, ayang gibuhat ni double pump fake ta siya pag pump fake pa sad pak. Wa niya tanuto niya gitar drop para mas muhugyaw ni pump fake siya push unya gihansak niya pahugyaw sa mga tao ba, di ba? Mas mulami pa jud na kung kato iyang gibuhat. So mao to, next highlight. Ni dribble, ni step back. Lami ang gibuhat! So karon guys, siya na jud akong i-idol. Mag-practice kog maayong dribble. Magpa-training nako ni Kong TV Basketball. Magpa-training nako ni Coach Mabs. Magpa-training nako ni Coach Jefferson Codera. Ug magpa-train nako ni Coach Marvin Duran. So atong i-analyze ang katong moves ni Mac Talo. Ang iyang gibuhat kay ni drive siya, pak, dribble pak, unya ni step back, mura siya ni pump fake paghuman, ibit-bit ang bula. Time sa travel man to ha. Paglayat man gud niya, 1 step na, ni 2 step, yan 3 step, travel man to. Pero maro kay naong si Talo, oy, Mac Talo. Tungod man gud na siyang kapaspas mo nang di na makita na iya mga extra steps. Ay salute you. Maro jud kay kang bataa ka. Ugo sa pod. Tungod sa kalami sa iyang gibuhat nga moves, ang iyang kontra muragog na tanga. Kabantay mo, ni tan-aw na lang. So, what's on po mga siaw? Diri ra kutob akong vlog. Mangayo ko ninyo daghang salamat sa pagtan-aw ug pagsuporta ni Noy Paking. Woo!
Grabe, mura man sa tagaduwag basketball katanaw ato nga mga lami nga highlights. And before ko mahuman sa akong vlog, shout out to Merbien Didasi and sa iyang pamilya. Sikat pud nis basketball, kusog kay ni mudak nya. Panalay king ni. Grabe kay ni. North to south, sikat kayo na siya diri sa Cebu. Sunod na ko i-video reaction iyang mga basketball highlights ha. Kung ganahan mo, comment lang mo sa comment section kung kailan mo ni Merbien Didasi. So mga to mga siyaw, till next time. Ciao!